Bagol bangkoy siyampoy. Akanaginig ko ay laging kamuting ka. Ada. Nabay ganas? Bera. Oh, may ganas pa na kasama. At kuya, si tatay at lula sa buong pamilya. Wanay asawa? Gapon din, nagpabaksin din, may nagpa-booster ko, dya. Minoo ko. Resulta sa booster. Diyan nagi. Bilantan ko, guys. Marjorie, nag-iimpad. May duha, bangon na ni, nag-igit man ni. Pero sa ilante, guys, ako nagilantan si Marjorie. Sakit ka sa bukon. Nya, nalibang ka. Ikaw nasa ka nalibang. Sabihin pa. Ikit-dyan, guys, nag-igit. Ininom ko alas 8, alas 11. Alas 3 siguro to. Pero ang labad sa uwa nawa. Tuhan tamis dagat ron, guys, kay bitalaga ron, guys, nailitsun na to ron. Guys, majungod to. Kon guys, na may bisita sila Squeenie, hinja. Nang-invite sila, birthday ko nung gail, ugma, hinja. Ang problema na mo guys, kay gibaksinan mi, karong adlaw. Mapadya mong pag-abot. Isbay, hinja. Man may ugma guys, so ugma, so ag panahon, ngaligo ta. So ugma, ag panahon, ang magpadya, tasbay. Naman ko na tikay, kuan naman, kanang na ay, sikat, kuan naman na. Nalipang lagi ko Queen pag naman nagbaksin. Lain ang gibati. Morag lahira sa katong first dose ug second dose karon lahi dyan ang gibati. Nalipang jud ko. Sikat. Ay, tara si D-Boy. Tara si D-Boy. Tagya lang ang Wala kamera. na dagang pampers. Ha? Nag-pampers mo kung hapon. Pampers lang ka? Higit ka? Wala na, mo rin. Nagsaka na glaso ito. Oy. Queen. Basig ma-slide. Bawa naman para mo. Para mulit gapon, hard lagi ko kay. Diyan na nakumuwag si katawa. Nagbra. Ja guys, minuto sa data kay gutas nagikan lagi may nagpabaksin. Das Queenie di ah. Guys, manay sa taninjo. Ang birthday na mong sudan. Kadong na may mga man. Alam niya katuksidaan guys, ya. Oh, lagi ko na Dapat di lumpia. Dapat di ingan ni, saingan dami ti. Stainless? Abi ko stainless. Mura ka stainless. Skinless, dapat di adu. Nas, na kanawan na may dala man. Ari may sila atin na ni udbo. Na juice lang. Las kuyam, wala taro. Si Marjorie kaya to nihigdan na guys kay Kuan. Sakitas dang inject. Ano laman to? Dai luto dari long. Wa pa na tiyo ni og mga tulo ka double bed ang gamit ato. Ipagdi ko sa ngana ko. Sugot sa kadugasan. Sakto nga murag ning sugot. Dito nag kuan na dito na nagkosbohol. Ang kuan ba? Anjak sili, nga gumupos na. Dili, kaila ka. Maguna kawan mga ayon. Bayo? Ayon mga sikuan man to. Ayon. to bayo. Si Ele, nung Pedro, anging Marcos. Balo mag si Messi Raimundo. Otro. Okay. Nakaboy, ako kawawang idiboy na po. Okay. Otro. Anos, may grado, pera. Di ba, basig mo kayo. Kanta na. Si Messi Raimundo ka na imong kanta, Messi Raimundo. Gigi. Kawawang cowboy, bagol bangkoy siyampoy. Akanaginig ko ay laging kamuting ka. Ada. Nabay ganas? Bera. Oh, may ganas pa na kasama. At kuya, si tatay at lula sa buong pamilya. Wanay asawa? Silang lahat ay di nakauboy. Ako lang isang palaboy. Ang
aking kabayong dala may batulis pa. Ang kawawang idiboy, may baril walang bala, may busa wala namang pira. Wala talaga. Ang cowboy, bago pa rin siya. Halaging nag-isa, kabayo ay walang paa. Ang brief ko ay murag dapit na bataan, bago-bago pa. Ang kawawang cowboy, bagol-bagol siyang boy. Kamu kita. Wa magalisagin kamu. Ate at kuya. Ang pamilya. Murag nagbaliwan na kita ko. Ilang ng Lahat lahat. ay di na cowboy. Ako'y nag-iisang idiboy. Istorya. Ajik asin mo ninukin sa iyo ko sama. Mahusgahan sa tibok kalibutan. At asa na mo. Ajo may kisay kay. Ano ka si Eddie Boy, guys? Babay na kasi mong fans, Eddie Boy. Babay si mong mga fans. Oh, sige na, bye. Ajo pa mga pals, palit ako ni Awi. Di ko kayo nakikinig. A few moments later. Hi guys, good morning. Abril 13 na karon ja. Nagkalapos sa imi guys, abi na gabi mo tawag na ko og emergency magpadanan ta kog doktor sa ang gibati gabi nga ako kasabot. Naglibang-libang gilantan labad sa uho. Gapon din nagpa-vaccine din mi, nagpa-booster ko ja. Ginoo ko. Resulta sa booster. Di anagi. Gilantan ko guys. Si Marjorie nag-iimped. Kami duha, bangon na ni nag-igit man ni. Pero sa ilante guys, ako ra gilantan si Marjorie. Sakit tayo sa mukha. Nya, nalibang ka. Ikaw na sa ka nalibang. Bipang. Ikit-dyan guys, nag-igit. Ya, ako labad ka dyan o. Kalabara ka kong gabi eh. Ano ba itong bustera? Oy, kuhan dito kahang kuhan guys. Sa tunak? Astra. AstraZeneca ba ang anong isig man? Ja. Ito karong grabing kalabad gang o. Wala nasipon nga gusto mo mukuan ba mo gawas. Jadi makagawas. Ikaw ni okay lanat ni. Sinini guys ba ilanat. Libang-libang pod ako pod guys. Libang-libang ko gabi ipod. Kakuan ko na libang tay sa katulo. Kawan ko Marjorie. Sila si Jomar ug si Mario guys, wa man wansa. Wa sila way bati. Kamera si Marjorie. Pero ako gilantan sa ko guys, sala magha kay booster man. Apil na nagsikat awa. Tingag. Tingag. Gabi de guys, kapat ko na inom magtam. Ininom ko alas 8, alas 11. Alas 3 na siguro to. Pero ang labad sa uwa na wa. Tuhan tamis dagat ron guys kay birthday ron guys na litson dad turon. Happy birthday day kang guys di karong adlaw. No, silang tanan ron sa beach. Tuhan tapad mi ron guys uga pa mi na vaccine. Hoy laing. Okay na, hindi kaon. Or, okay, di na, hindi inom sa bakuna na gina. Ikaw, naglibang mo ka. Bakuna pod. Ambot. Bakuna pod.
panuhot. Katawagan na ko hotline gabi, katong emergency hotline bitaw guys. Ahan datong tawagan kay nagsang gibati. First time pag nang gibati ingani. Kato ang first dose, second dose sa una kay mo ko gibati. Ya guys. Arang gazung kakapoy kaazo labad sa o rabig o barang kalaban mo mabuak nja. Kuto-kuto hapdus, ja mo sabay paglibang. Grabe zung ka kuan ag-o may grabing kalabad. Mo rin ni si Zay sa dipik dege sa booster. Mawa ra lang siguro pud ni kay uban ko no 1 week man sa mawa. Guys, madong hapon. Nanguli na sila skoy di arang ko hagnaw. Init man. Gihatdan mi og litson og pansit og karang Namuwa. paklay. Jaday guys. Lapad gyapon kang usi kog libang-libang. Grabe ag epekto na sa kuan ron. Sa booster. Magmahay ko nganong napabuster ko. Naitim ko. Ang umrong mabuak. Ja kuan kanang nay. Balik-balik ko CR. Mo dito sa dipik sa kuan guys sa Astra. Sinika man tong gikuan nila ng sos. Bawo nga nung mga titik. Jakoy. Hindi mo to. Para kuhag na ilis di ay. Mata na lang may nagputi. Sa tagagsidaan. Gamay naman to. Ingon basin gusto niya. Pero mas daghan to. Tingnan ko basin gusto niya. Taka maglitson. Marami ng litson. Indon man. Jakoy, salamat sa pagkatudog, pagkaon. Anihapon na dahil migay, sabihin pa nihapon. Sa julig. Lasing ko pa nihapon na mi. Diya guys, marami ang vlog karon. Bye bye guys. God bless. Bye.